Kini ang mga dagkong balita sa Balitang Bisdak karong Biyernes. Giani nga mga utanon nangalata o gibutang na lang sa daplin sa karsada sa Barangay Paril, Cebu City. Mall o kasikbit nga tindahan sa Naval Biliran nasunog. Tensyon ni Ugo dihang giguba sa Panglao LGU ang gate sa usa ka resort. O graduate sa usa ka state university sa Dumanhog nag rank 1 sa March 2026 Civil Engineers Licensure Exam. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Maayong hapon, ako si Luan Merondina. Nangadunot na o gibutang na lang daplin sa karsada ang nagkadayang mga utonon sa Bukirang Barangay sa Dakbayan sa Sugbo humanwa mahalin tungod sa krisis karon. Ang live report ni Alan Domingo. Lan? May di lang ang transport sector ang nagpingit sa kalisod karon gumikan usab sa krisis nga ato na sinati kun dili apil na ang mga mag-uuma kay napildi ang ilang produkto sama na lang sa ato ang gibisita dito sa Mountain Barangay sa Dakbayan sa Sugbo. Kina nagpasad nga mga nagadiyang utanon nga naagian namo daplin sa karsada sa Bukirang Barangay sa Paril, Dakbayan sa Sugbo. Nakakukaroon diri sa Barangay Paril, Mountain Barangay ni Dakbayan Sugbo diin ato nakita no naabtan ang mga utanon nga nangadunot lang no sama niining sikwa o patula unya napay mga sinako nga talong og batong plus kini kung ato makita ni ang mga sinako nga paliya wa na matod pa ni siya mahalin ilang gidala ngadto sa merkado sa Carbon apan gibalik nilang dala diri sa bukid sanglit wa naman mahalin. Aduna pay anaa sa sulod sa bukag nga mga sikwa o patula nga sa pag-ablis tag iya nangadaot na. Kini mga sinakong kalbasang puti adunay mga nagsugod na sa pagpangadaot apan duna pay mapahimuslan kun madali kini sa pagluto. Apil ang siling espada nga ilang gipakita nga inanay ng nadaot tungod kay wa na mahalin. Nahugno ang mga mag-uuma sa nahitabo sa ilang produkto tungod kay hilabihan kadako ang nawagtang nila. Akong panawagan nga basin nilang musaka ng among utanon kay perting kamahala sa gasolina. Ang gasolina ray mahal, ang among utanon barato kayo. Lisod kayo sir kay pulos ni jud nagmahal ang abono ang medisina para spray niya. Ang ika-harvest ta piting baratuhas utanon. Ang karon pitinag yung baratuha na buwan pa ta sa init. Murag wa na gitay mahimo. Kung walay conflict pa sa Middle East, di gid mamong itong kwan kay mga gasolina. Aron mapuslan pa, gipanghatag na lang kini sa mga taong makaagi sa dapit kung aduna pay mapili nga dili padaot nga utanon. Usa si Jonathan nga nakaagi sa dapit. Luoy kayong mga tao dire ay sas barato ra kayong baligyaon, panghatag lang uban ay panglabay na sa basurahan nilang mga utanon. Giadto namo ang umahan nga gitamnan sa mga utanon. Dili basta-basta ang kahago nga gihimo sa mga mag-uuma kinsa nag-anto sa kainit sa adlaw aron lang dunay mapupo nga mga bunga sama niining mga siling espada. Matod sa mga mag-uuma nga kada lihok nila kwarta ilabi na sa pagpatubig sila mga tanom nga kinahanglan nga mogamit og makina nga tinubilan og krudo nga hilabihan ng mahala apil na ang pagtumod niini sa karbon. Kung kwintahon, lamyon na sa ilang dakong gasto ang gamay nilang kita. Pangindahan nila nga unta mahatagan sila og pagtagal sa kagamhanan nga mapiskan man lang sa gipanghatag nga ayuda. Nasa talaga may tabang sa mga mag-uuma nga bisag na lang sila i-supporter nga mga binhi abono labi lang maka ang medisina sad nga nung minus-minus at tato di. May ang panawagan karon sa ato ang mga kaigsoonang mag-uuma, di man sila mahatagan siguro og kanabitong cash assistance apan ang ilahang unta kung posible mahatagan sila og subsidy sa ilahang fertilizers o abono, chemicals o kanang binhi nga ilahang magamit sa ilahang pagpananom. May. Daghang salamat, Alan Domingo. Naugdaw sa sunog ang ubay-ubay ng mga commercial establishment sa Naval Biliran kagahapon. Ang detalye sa report ni Femari Dumabo.
Apil sa nasunog ang ikaduhang andana sa dakong mall nga nahimutang sa barangay Santissimo Rosario. Sa kadako sa kayo, miabot sa 4th alarm ang sunog nga na-fire out human sa kapinduha ka oras. Padayon pang gisusi ang hinungdan sa sunog nga nagbilin og inisyal nga danyos nga naa sa dulan 45 milyones pesos. Nearly whole second floor ng Naval Mall ang nasunog, but so far na-save pa natin yung ground floor. Sa ngayon po, ongoing pa rin yung overhauling and salvaging operations ng mga BEP personnel natin together with assisted with the PNP Naval and LGU Naval. Midugang ang BFP nga dunay duha ka bumbero, usa ka volunteer ug usa ka sibilyan ang naangol sa insidente. Samtang nagpadayon pang investigasyon, gisiguro sa Naval Police nga dunay igong kapulisan nga mobantay sa dapit aron malikayan ang looting o pagpangawat sa lugar nga nasunugan. Ang pulis nagkuha kitang enough nga personnel nga i-deploy diri sa area to mabantayan kini nga block, most especially nga naay mga butang papud nga need i-recover. Samtang nagpatuman og rerouting kay temporaryong gisirada ng parte sa kalsada duol sa apektadong commercial strips, subay sa gipaygayong investigasyon. Gimiting usab ang mga apektadong tenants ug mga negosyante para sa abag nga mahimo sa lokal nga kagamhanan. Apil na kung asa una sila ipahimutang. Nagpasalamat usab si Naval Mayor Gretchen Stephanie Espina sa BFP gikan sa silingang munisipyo nga mitabang sa pagpaong sa kayo. Ako rang reminders para sa tanan. Karong panahon na nagtikainit na gyud. Unya ganina, ang sitwasyon po is walang kuryente. No? So, mainam mo talaga pag gumagamit tayo kung ano man, ng genset ba or kung ano man, bantayan ho natin. Ubani Clans Gabutin, Femari Dumabok, Balitang Bisdak. Nahimong tensyonado nga misangpot sa pagpanagmal ang gipatumang demolisyon sa usa ka gate sa usa sa mga resort sa Panglao, Bohol niadtong Huwebes, Abril 9. Ang report ni Orchids Lapingkaw. Gisugdan sa lokal nga kagamhanan sa Panglao ang pagbungkag sa ali sa ubang istruktura sa Marilu Resort nga kaniadto mao ang Dumaluan Beach Resort 2 sa Barangay Bulod sa giingong nakababag sa Barangay Road. Gipanguluhan ni Mayor Edgardo Arcay ang demolition team sa lungsod uban ang kapulisan aron masiguro nga malinawon og luwas ang pagpatuman sa demolisyon. Voluntaryong giguba sa mga personal sa Marilu Resort ang guardhouse. Samtang giguba ang guardhouse sa resort, nahimong init ang panaglalis kung angayan bang ilakip ang pagguba sa gate. Matod sa tagduma sa resort, aduna sa injunction order gikan sa korte o gipangayo nilang ipadaplin una sa pagpatuman ang demolition order. Gipasabot ni Attorney Handel Lagunay, ang provincial legal officer, nga ang gate nakahasol na sa agianan ug angayan nga lang nga gub-on subay sa pagpatuman sa writ of mandamus. Sa pagpatuman sa demolition, gisuwayan pa sa mga personal sa resort nga pugnan ang pagguba sa struktura. Gikatahong tulo ka mga tao ang giingong naangol sa kagubot. So we were finally able to implement the order of the court, writ of mandamus, and ning voluntarily remove man sila sa guardhouse o earlier the other side of the gate. Pero we were able to execute the removal sa other fence nga sa other gate nga ilang gipabilin. Gitunan karon sa kampo sa Marilu Resort ang legal nga laka nga himuon. Sa opisyal nga papahayag sa banay Damuluan, ilang gikondinar o gihulagway nga iligal ang pagguba sa guardhouse sa resort. Taliwa sa desisyon sa Regional Trial Court Branch 49 sa Tagbilaran City nga giingong mipabor sa ilang hangyo, giguba gihapon sa demolition team ang gate sa Marilu Resort. Alang kanila, usa kini kadakong kalapasan sa lawful court order. Ako si Orchids Lapingkaw, Balitang Bisdak. Nahulikam ang panagbangga sa motorsiklo ug sa truck sa National Highway Crossing Diversion Road sa Barangay Bulak, lungsod sa Dawin, Negros Oriental gahapon sa hapon, Abril 9. Luwas na hinuon ang rider nga padayong nagpaalim sa Negros Oriental Provincial Hospital human nahiagom og head injury. Sa investigasyon gikan sa Dumaguete City, ang motorsiklo paingon sa Dawin proper. Samtang ang truck nga gikargahan og tubo gikan sa lungsod sa Siaton ug paingon sa Bais City. Pagabot sa crossing, miliko kini pasulod sa diversion road nga mao'y hinungdan sa pagbangga sa motorsiklo nga kusog ang dagan sa truck.
Sa kakusog sa impact, napasok ang motorsiklo ilawom sa ligid samtang ang rider nalabay sa sementadong karsada. Gitabang ang rider sa mga tao palibot ug gida sa hospital sa Dumaguete City. Mihangyo ang driver sa truck nga ihatod lang una sa sugar mill sa Baez City ang kargang tubo ug mobalik sa kapulisan aron itahan ang iyang kaugalingon ug ang truck nga iyang gimaneho. Giswayan pagkuha ang habig sa kabanay sa motoristang naaksidente. Nag-giveaway sa unahan nga sakyan na doon na sa diversion road, nag-giveaway kay kaning dikarga nga nag-maneuver na sa nga muliko na sa patulong na sa diversion, tapos kaning motor mo alanganin siguro siya nga Posibleng mag-rollback sa presyo sa lana sa sunod simana. Gibanabana nga mukunhod sa 2 pesos and 50 centavos ngadto sa 8 pesos ang matag litro sa diesel. Posibleng mukunhod usab sa 1 peso ngadto sa 4 peso ang matag litro sa gasolina. Epekto kini sa ceasefire tali sa Amerika ug Iran. Matod sa pipila ka mga oil companies, kinahanglang bantayan ang sitwasyon sa Middle East ug ang resulta sa trading sa tibok simana alang sa ipatuman nga oil price adjustment sunod simana. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Nireklamo ang pipila ka mga residente sa Barangay Talima, Olango Island ug sa Barangay Kalawisan, Lapu-Lapu City sa gingong pugsanong pagkaltas sa 5,000 pesos nga ilang nadawat gikan sa DSWD ubos sa AX program alang sa Bayanihan Project. Ani ang report. Niabot sa 1,558 ka mga residente sa nagkadayang barangay sa Olango Island ang nakadawat sa tag 5,000 pesos na cash relief assistance gikan sa DSWD ubos sa assistance to individuals in crisis situation kun AX sa gipahigayong payout niadtong Lunes. Apan may pipila kanila ang nireklamo kay anaa na lang sa 1,000 ngadto sa 1,200 ang ilang nada kay matud pa pugsanon silang gipangayuan og tag 3,000 pesos ngadto sa 3,800 pesos aron iamot sa Bayanihan Project sa ilang barangay. Usa sa nipadangat sa iyang reklamo sa Balitang Bisdak ang 23 anyos nga truck driver sa Barangay Talima kansang asawa og manghod niini lakip sa mga beneficiary sa AX. Siguro kami ang ay muhatag alamam kay problema naman siguro na sa barangay o sa gobyerno nga mga pa mga kwarta niya. Usapod ma'am, crisis ni gihatag nga kwarta. Dili ni sa pwede man siguro makahatag mo, magwala lang siguro yung crisis, baka nang ulay samot na karon mahalaga yung paliton. Matod ni alias Jaguar, atul na sa payout sila nakadungog nga kuhaan og amot sa ilang Bayanihan Project ang ilang nadawat. Busa gipalipot niya sa luyo sa Mini Hopes Dome ang iyang asawa aron di kini maatngan sa mga leader sa ilang purok nga mo'y mangolekta sa amot alang sa bayanihan. Bisan palagi gisabutan pa na nila ma'am, sa muhatag ni sa dili na ang mukuha gid sila kwarta. Sa DS na gikan, wala sugo ang DS nga. Hatag nga mo sa barangay, di mo matay, padakop ka mo, wala nagingon ng DS na. Susama usab ang reklamo sa 33 anyos nga media analyst nga taga Barangay Kalawisan nga sakop sa Kalawisan Urban Poor Association. Matod ni Grace, nahisgutan kini sa ilang meeting sa asosasyon, sawa pa ang payout niya atong March 3 apan wa siya nakatambong. Nangutan na ko sa association ato nga asa ang inyong kanang kasi tawagan ni kanang kasulatan nangita jud ko ma'am. Wala sila ilang isulti MOM ra. So dili gyud ko nga dili ko muhatag kay wala man may kahatag nga evidence. Unya mga to the day sa payout gipaningi parehasan ni sir nga giari mi sa balay. Ipaninglan ni ibalikas ni maayo kay wa mi na mayad. Sa ilang tanang miyembro, duha sila ang wa ni sugot nga makaltasan ang ilang 5,000 pesos nga cash relief assistance. Busa matod ni Grace, gitangtang na kuno sila sa ilang asosasyon. Daghan ang nagbagulbol sa diri sa amo sir kay wala nila giklaro ba pag-una. Mao din adi. Gitataw ni Talima Barangay Captain Jovelito Arong Binyaniel nga wa siya sa Mini Hopes Dome atol sa payout kay didto siya sa mainland Lapu-Lapu. Ug ang city leader ra usab ang nagkupot sa nahipos nga salapi alang sa Bayanihan Project. Apan iyang gipasabot,
Ang mga AX beneficiaries sa katuyuan sa mahipos nga salapi gikan sa AX ug dili pugsanon ang pagkaltas. Ganahan mo nga ipatarong ng inyong daan, magkamot-amot mo. Eh, ang kwarta sa sida, di mami sa pakuanan, awa mami ano. Kung gusto mo nga, matarong mo na, gamay yata kung bayanihan, alam mo na. Samtang matod ni Kalawisan Barangay Captain Arcelito Pejo, ang mga mulupyo ora mismo ang nagsabot ni ini ug wa mag-apil-apil ang barangay ilabi na sa pagkupot sa kwarta. Ang mga leader sa matag sitio ang moduso sa pangan sa mamahimong beneficiary sa AX ug ila kining iduso ngadto sa barangay. Kami mag-consolidate ana o niya among i-forward ngadto sa office of the congressman. Nga kuan. So the listing, gikan gyud nila. It's not the barangay na mo identify kinsay tagaan. Human ang gawas ang mga reklamo sa social media, niluwat og pagpasabot pinaagi sa iyang social media page. Si Lapu-Lapu City Councilor Rufo Biring, chairman sa Ahong Cares Bayanihan Project. Matod niya, mismong ang mga residente sa barangay ang gusto muamot aron mapatrabaho ang mga interior nga daan sa ilang barangay o bakha aron makapabarog sila og kapilya. Ang katawhan, madunay kagustuhan nga mosulbad silang problema, mangita gyud nagpagi. Walang hatagan sila, they would be capacitated sa ato ang congressman, sa atong mayor. Ma'am, unta ma'am, aksyonan ng tanan ninyo ma'am, kaya dagan ng tao mga sama na mga pobre nga nagilumilo ma'am, nga kanang ilang bambra nag-iskastipan, bagay, di lagi sila makaistorya sa... Samtang si DSWD7 Regional Director Shalane Lucero ditataw nga tibuok 5,000 pesos ang ilang gihatag ngadto sa matag beneficiary ug wa sila masayod nga aduna di ay nahitabong pagkaltas ni ini. Hinuon, gipaimbestigahan na nila ang hitabo. Sa payroll nato kung 5,000 yun na ito nol. Kung naay mga pagkaltas or what, maunang wala yoy labot ang DSWD ana. Wala yun nakahibalo ang DSWD ana. Not until na mo reklamo. So mao ni karon kay naay ni report nga gikaltasan. So ato yung susihon, atong i-validate. We have similar. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Misda. Napalga na lang nga nag-utaw-utaw ang usa ka e-bike driver nga patay na duol sa baybayon sa Barangay Poblasyon, Talisay City kagahapon sa hapon. Ang report ni Femari Dumabo. Napalga namang lalaki nga nagpautaw-utaw sa dagat sa Barangay Poblasyon, Talisay City, pasado alas 4 gahapon sa hapon. Mga batang lalaki nga naligo sa dagat ang unang nakabantay sa lalaki. Gatuo nga naligo usab kini. Apan human sa pipila ka minutos nga wa kini maglihok, maong nangayo dayon sila og pakitabang. Gisulayan pa unta pagtabang ang maong lalaki, apan gideklarara kining dead on the spot. Giila ang lalaki sa iyang igsuon nga mao si alias Dan, 46 anyos, taga Barangay San Isidro, Talisay City, usa ka e-bike driver. Gisuta pa sa Talisay City Police kung aduna bay foul play ang kamatayon ni ini. Mato di Police Lieutenant Colonel Humubono Sayon, ang hepe sa Talisay City Police, nga ang mga baybayon sa Talisay City ang usa sa ilang gipahugtan ang seguridad. Lakip sa ilang security plan ang ipatuman ning summer vacation kay mao isagad suruyan sa mga mulupyo ug mga turista. Prioritize places nga expected nga hugupan sa mga tao. We will make sure nga nagi present sa pulis ang mga lugar. Particular kaning ato mga liguanan, especially kung weekends kaning diri dapit sa Kansuhong, Puok, diri sa poblasyon. Nagitay pulis nga pabantay o magmonitor nga mga lugar. Gipainomduman usab sa kapulisan ang mga resort owner nga bantayan ang ilang mga customers aron kalikayan ang disgrasya. Mga checkpoints ug pagpatrolya ang gihimo sa Talisay City Police sa syudad, ilabi na sa mga laaganan ug dagsaan sa mga tawo. Lakip na ang bukid sa Talisay City ug sa mga business district sa syudad, sama na lang sa Barangay Tabunok ug Bulacau. Since bakasyon, summer vacation, there will be expected kining daghang nga tao nga magbiyahe pasulod o pagawas sa syudad. So we will also deploy personnel diha sa mga main thoroughfares even kadang mga malls and mga markets. Oban ni Cleofer Lumaya, Gogrod Prado, Femari Dumabo. Balitang Bisdak.
Magpatuman og service contracting program ang Department of Transportation sugod karong Abril 15 sa Tibok Nasod. Makapaymos ni ini ang mga driver, operator ug mga pasahero. Kini aron masiguro nga adunay masakyan ang mga pasahero bisag dili rush hour. Sa ilalim ng programang ito, babayaran namin ang ating mga operator at driver ng mula 40 pesos hanggang 100 piso kada kilometro. Dagdag ito sa kanilang kita mula sa pamasahe. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Nasakmit sa graduate sa Cebu Technological University, CTU Extension sa lungsod sa Dumanhog, ang unang pwesto sa Civil Engineering Licensure Examination. Ato siyang ilailahon sa report ni Alan Domingo. Gipamatud-an sa Batanong Engineer Rico Quinones Ilaw ang giingong excellence has no boundaries. Sa CTU Dumanhog Extension, human niya nadughit ang first place sa baguhay lang na human nga Civil Engineering Licensure Examination. Sa score, 94.10%, naunhan ni Engineer Ilaw ang iyang mga kadungang takers gikan sa mga dagko og inila nga university sa nasod. Matod niya nga dili importante kung asa kang eskwelahan ug asang dapit magikan basta ang mahinungdanon ang pagsalig sa kaugalingon nga katakos nga maangkon ang gitinguha. Ni-graduate si Engineer Ilaw isip magna cum laude sa ilang tunghaan o kaniadto pa lang gitinguha na niyang mamahimong top-notcher. Lipay gid sir. Okay. Dili makan ba? Labi na sir nga kanang wala kay ko expect ba nga matap good. Tungod sa mga kuan po. Napo ko yung mga kuan sir kanang problems nga naglisod po ko ba. Dako ang pasalamat sa top-notcher sa mga taong kanunay misuporta kaniya gikan sa pamilya, mga magtutudlo og sa iyang review center ug labaw tanan sa makagagahom sa iyang kalampusan nga naangkon. Gipasalamatan usab niya ang iyang magwang nga kanunay nagsuporta kaniya. Si Engineer Ilaw, tagalungsod sa Alegria ug nagtungha sa lungsod sa Dumanhog. Naganda ko. Pero pa after sa exam sir kay naglisod mo ko sir. Mo to nga one lang kay ko expect sir. Same raman siguro sir. If na pa ko sa Manila nagpuyo sir or sa syudad sir. Murag same raman siguro ang story sir kay bisam ning kamot ang sir. Expected yun na mo ni siya. Since second year pa ka to? Third year? Second year sir. He's very active sa mga quiz bowl. And in fact, he won different contest na, mga national contest. No? Nakiduha man sila. So, dili, dipot. Tag 100 sila kada usa. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Human na balita sa Balitang Bisdak ang panawagan sa pamilya sa Pinay nga nakalas sa missile attack sa Haifa, Israel. Gisubay gilayon sa Peso Lapu-Lapu ang naasoy mga kabanay aron mahinabi sila og kung unsay posibleng tabang nga mahatag sa Lapu-Lapu City Government. Kini aron ma-coordinate sa Peso Lapu-Lapu ang pamilya ngadto sa Department of Migrant Workers ug ngadto sa Department of Foreign Affairs. Kaganihang buntag na hinabi ni Kim Francisco, Peso Manager sa Lapu-Lapu City, ang usa sa mga ig-agaw sa biktima. Matud ni Gina Arisgado, ig-agaw sa biktima, gitabangan na sila sa Philippine Embassy dito sa Israel ug sa Abril 12 na ang tentative schedule sa pag-abot sa patayng lawas ni Lucille Jean Olasiman Gersovich sa airport sa Manila. Ug ilahos kini sa airport sa Osamis City diin dito magpaabot ang punerarya ug ang pamilya ug dad-on nila ang patayng lawas ngadto sa Pulambugan, Lanao del Norte nga mao yutang natawhan ni Lucille. Daan na hinung gipahibaw sa embahada sa nasod sa Israel nga abagahon nila ang gasto sa paghikay aron madala ang patayng lawas sa Pinay ug sa pagpalubong niini dinhi sa nasod. Nadakpan ang usa ka embalsamador human ilang bigit sa pagpamaligya og shabu. Nasikop si alias Choki, 35 anyos, atul sa buy-bust operation sa Sitio Central, Barangay Bulacau, Syudad sa Talisay, pasado alas 6 kagabi. Nagpuyo ang dinakpan sa Lower Kabanayan, Barangay Bulacau, Talisay City. Gipasiugdahan ang operasyon sa Drug Enforcement Unit sa Talisay City Police.
human nga pipila ka semana na nga nalakip ang iyang pangan sa pagpamaligya sa gidiling drogas. Kagabi nga baybas nasakmitan si alias Choki sa gituoang shabu nga mitimbang og 30.95 grams nga adunay gibarabana nga balor nga 210,460 pesos. Nasuta nga nadakpa na usab siya kaniadto sa susama gihapon kalapasan. Hayan sugod April 13, ipatuma na sa Lapu-Lapu City Government ang temporary 4-day work week sa mga pipila ka opisina sa Lapu-Lapu City Hall. Subay niini ang office hours magsugod sa alas 7:30 sa buntag ug mahuman hangtod sa alas 6 sa gabi. Ang maong working hours ipatuman matag Lunes hangtod Huwebes nga adunay 30 minutos nga lunch break. Apan kun adunay holiday nga matunong sa adlawng Biyernes, ang regular work schedule nga 8 a.m. to 5 p.m. ang ipatuman ni anang simanaha. Temporary usab nga gisuspenso ang overtime work alang sa mga buhatan nga gipaubos sa 4-day work week. Samtang pabiling gihapong busubay sa 8 a.m. to 5 p.m. work schedule, matag Lunes hangtod Biyernes ang mga buhatan sa DRRMO, City Hospital, Santa Rosa Community Hospital, City Health Office, Civil Registrar, City Engineering Office, CSWD, CTMS, Senro, Clean and Green Office, Solid Waste Management Office, MRF, City Vet, City Market, Security Marshals, PUJ Terminal Office o Clearing Team Office. Moabot sa 296 ka mga persons deprived of liberty kun PDL nga anaa sa Cebu City Jail Annex Building ang nakaparehistro na sa COMELEC Cebu City. Mamahimong makabutar na unya sila sa umaabot nga barangay ug SK elections karong Nobyembre. Sila ang nakapa-benepisyo sa gihimo nga special satellite registration nga gipahigayon sa COMELEC sulod sa Cebu City Jail Annex. Gihimo kini gahapon bisan kun holiday tunong sa pagsaulog sa araw ng kagitingan. Mapasalamaton si Jail Superintendent Stephanie Salazar, warden sa Cebu City Jail Annex nga gidungog ang ilang hangyo. Kabahin kini sa ilang paningkamot nga mahatagan og kahigayunan ang mga PDL nga makaparehistro ug makabutar sa umaabot nga eleksyon. Ang maong 296 ka mga PDL, mga new registrants, mga transferees ug kadtong mga nagpa-renew sa ilang voters registration. Nagkakusog ang tropical storm nga anaa sa gawas sa Philippine Area of Responsibility. Katapusang nabantayan ang bagyo kaganihang buntag sa gilayon nga 2,730 kilometers sa sidlakang bahin sa northeastern Mindanao. Paingon sa south-southwest ang paglihok niini sa gikusgon nga 10 kilometers per hour. Posibleng magkaduol na kini ug musud sa Philippine Area of Responsibility sa musunod nga semana. Ug kun madayon kini, tawgon kini og bagyong Kaloy. Ubos usab ang kahigayunan nga maglandfall o muigo sa bisan asang dapit sa nasod. Mamahimo hinuon nga adunay kausaban sa dagan sa bagyo, busa atangi ang mga update. Ridge sa high pressure area pagihapon ang nakaapekto karon sa northern ug central Luzon samtang easterlies usab sa ubang lugar sa nasod. Subay sa rainfall forecast sa Metro Weather, adunay kahigayunan nga masinati ang katag-katag apan dali lang nga pagbundak sa uwan sa Cebu ug Bohol. Posible usab nga uwanon ang ubang mga lugar sa rehiyon. Sa mga gustong ma-inspire sa gugma, ani ay usa ka special love story episode ang Magpakailanman. Alang kaninyo, nagkaila si Jing nga gida ni Andrea Torres ug Archie nga gida ni Rafael Rosel sa Taal. Niadtong bata pa sila apan wa damha nga mularga sa gawas si Archie. Human sa pila ka tuig, wa damha nga nagkita ang duha sa gawas sa nasod ug nagminyo. Niagi og kalisod ang ilang kaminyoon apan nagpatigbabaw gihapon ang panaghigugmaay. Atangi ang tibok detalye sa sugilanon sa Ang Babae sa Larawan sa Magpakailanman ugma sa alas 8:15 sa gabi sa GMA. Gipanghatagan sa Cebu Provincial LGU og rice subsidy ang mga PUJ drivers sa atubangang bahin sa Kapitolyo. Nasayran nga mukapin sa 2,000 ka mga drivers ang gigahinan og tag 10 ka kilong bugas nga maayo ang kalidad gikan sa mga mag-uuma sa lalawigan sa Subo. Sa unang nakadawat sa bugas nga si Edelberto Paca nga taga-lungsod sa Pinamungahan, apan dinhi sa Cebu City nagmaneho isip PUJ driver. Matud niya nga dako na og ikatabang ang nadawat nga bugas aron malungag sa iyang pamilya.
Gidugang niya nga hilabihan kalisod ang ilang kahimtang. Gusto man nilang muhunong sa pagpamasero apan wa siya'y laing trabaho. Ang rice subsidy pasiuna pa lang sanglit aduna pay dagha mga ayuda nga iapod-apod sa LGU ngadto sa transport sector. Nitanyag og libreng tuli ang Lapu-Lapu City Government alang sa mga kabataan. Bukas gihapon kini alang sa mga hingkod na ang pangidaron apan temporaryo unang gihunong ang cash incentive. Ani ang report. Kay summer break na alang sa mga estudyante, ilabi na sa mga pampublikong tunghaan, nitanyag na usab og libreng tuli ang Lapu-Lapu City Government. Ning unang adlaw sa libreng tuli, mga bata nga mga taga Barangay Agos, Suba Basbas, Marigondon, Maribago, Babag, Look, Kalawisan ug Kanhulaw ang nakapahimos niini. Kung adunay uban nga nagpingit sa kasakit, aduna usay ubang mga batang kalmado lang o gilingaw ang kaugalingon sa pag-scroll sa ilang cellphone. Hinuon, human matuli, may palibreng ice cream o uban pang mga snacks alang sa mga bata. Libre usab ang tambal. After nga human silang tuli, naadayon no, ga-available ang mga medisina para pag-control sa maong infection. Opportunity na namo ni nga naay inguna ni kay sa magbayad ni sa mga kuan. Mato ni Dr. Nelner Omos, City Health Officer, 800 ka mga batang lalaki nga nagpalista ng daan sa barangay ang gi-cater nila karong adlaw. Apan bukas gihapon sila alang sa mga walk-in bisan kadtong mga hingkod na ang panuigon. Aduna pa ba gihapoy madawat nga cash incentive ang mga idaran nga magpatuli karong tuiga? Kahinumduman, sulod na sa pipila ka tuig nga gipatuma ni kanhi mayor ug karon Congressman Junard Ahong Chan ang paghatag og tag 10,000 pesos nga cash incentive alang sa mga nanag-edad og 20 anyos pataas. Samtang 20,000 pesos alang sa mga senior citizens nga magpatuli. Sa April 16, April 24 ug April 28 ang sunod nga mga schedule sa libreng tuli. Sa karon nga kuan kanang tuiga kay since crisis no, so wala tabat anytime nga moari sila libre na kayo ang maong serbisyo. Uban ni Godfrey Rillian, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Ug mao kadto ang labing dako ug mga nag-unang balita sa Central ug Eastern Visayas. Daghang salamat mga kapuso. Ako si Luan Merondina. Kami ang GMA Regional TV Balitang Bisdak, way gidapigan, way giprotektahan, kaniadto pa hangtod karon serbisyong tinud-anay. Maayong hapon mga kapuso ug happy weekend.